Ang paghatag og reward sa tawhanong sukdanan, kung kinsa tong daghan og na nabuhat, mao sa to'y tagaan og daghang rewards niya. Ang kadto sang gamay rag nabuhat, gamay ra sag rewards ang ihatag sa ato ng sukdanan. Pero sa Ginoo lahi, magdepende ra gid niya kay siya may tag-iya sa rewards or sa kwarta. Siya say magbuot kinsay iyang tagaan og pilay iyang ihatag. Pero ang gisiguro lang gyud sa Ginoo, mga igsoon, nga di gyud siya manglimbong nato. Tagaan gid ta niya sigon sa atong agreement niya. Mao na kung ang imong agreement sa Ginoo, gusto kang maadtos langit, ayaw na pagpakigkumparar sa imong silingan. Adtos langit. Basta matagaan lag langit, bahala nagkinsa nang makuyog nimo ngadtos langit. Kamong mga asawa, sugot mo, malangit mo. Nya ang kabit sad sa inyong bana, malangit sad. Nya magdungan mo sud. Okay ra ninyo, dili? Ah, nay nay nitubag og okay. Kamong mga bana, sugot mo nga ang kabit sa inyong asawa niya gi kuan ra ba ka, gihasi-hasi pa gyud ka sa inyo niya, ikamatay nimo, magkuyog ra mo didto sud hasta sa imong asawa. Sugot mo, mga bana? Ah, sugod nagreklamo. Mao na lahi man ta, kusog kay ta makigkumparar. Unya dayon tag-ingon, "Alkansi ko." Mo na gitawag og commercial faith. Commerce ba? Kanang commerce, nagtuon man na siya og unsaon pag negosyo. Nya pirmi ginang sentro ana ginansya. Nya kung gahago kog maayo, kinahanglan dako kog ginansya. Oo, mao man gina. Commerce na. Pero sa Ginoo dili commercial faith. Unsa may iya? Ha? Service. Faith nga pagtuo nga muda nato sa pagserbisyo. O kung saon man pagserbisyo, trabaho to the max. Trabaho lang yun para sa imong kaayuhan o sa kaayuhan sa katilingban. Na karon ay sa atong Senate, nag-hearing naman ang Blue Ribbon Committee. Ang una ron nilang gi-hearing ang kadtong gisentro sa SONA sa pangulo nato nga niingon siya, "Mahiya naman kayo." Ang iyang gisentro ato ang flood control kay giilad ra kuno siya. Daghan diayng flood control nga substandard. Unya naa say mga ghost project sa flood control. Ug karon naay na highlight ditong usa ka kontraktor na tagaan og 9 billion sa nga project nga Y project, ghost project. Usa ra na ha. Nya dunay 15 15 kabuok ang gi-highlight ni President Bongbong Marcos nga kuno mga mahiya naman kayo. Kay murag maoy nagkupot. Unya ang flood control kuno nga total nga na-spend sa gobyerno or budget ba to or na-spend gikan sa 2022 hangtod karong 2025, ni budget kuno na og 1.2 trillion. Mag-average kuno og 1 billion every day gikan adtong 2022 hangtod karon. Mag-average na moabot og 1.2 billion kada adlaw, na 1.1 billion kada adlaw. Imagine na kada adlaw ang atong nasod naghatag og 1 billion ngadto sa mga tao nga gitawag nato in quotation mga corrupt, ghost project, substandard projects. Napatoy gipangutana, ingon nga Nganong dagko man kayo ning daghan man kayo, na tag 400 flood control aning lugara, na 1,000 ka flood control, na 800 ka flood control, na 200 ka flood control. Pagtan-aw dito sa usas mga senador, dili man ni maoy gi-identify nga top lugar, top notcher sa flood kada bagyo. Di Arab, wa man ni sila yung mga flood kay dinhi, nganong tuwa man gibubo ang dagko kayong budget? Giunsa man ni pagdesisyon? Astilan. Unya mga tao nga nagdaan ni kanang DPWH, mga COA nga mo'y mo audit kunuhay, ang atong mga congressmen nga mao kunuhay mo himos mga analysis, mga pinili, mga tinudlo tungod sa ilang gitawag og qualifications. Highly qualified. Ano na, masudlan ganita aning commercial thinking sa atong pagtrabaho, pirmi yung busgon ang bulsa kaysa trabaho nga ihatag sa kaayuhan sa tanan. Muna, kumusta man mo dinhi sa inyong pagsimba? Nangayo mo kaayuhan ninyo o kaayuhan sa atong community? Ilara ko ninyo. Ayuhas community. Lingi ako no imong tupad. Ing na, sige bakag palit og slot. Ing na ko no. Kay ang ato dinhing sentro para sa kaayuhan sa atong community, ang slot man. Kinsa ninyo dinhi kada adlaw gyud mo palit og labing minus usa ka slot? Taas ang kamot. Oh, wa, wa. Oh, nang kawa mami kwarta pa dir. Nato ana sugod nagpangwinta. Kwinta na. Mao na atong style. Mao na style na to. Kusog kay mo kwinta, ngigagod. Sige kog palit nya kana sila ni palit na. Oh, ana dayon. Ayaw. Sige lang yung palit. Aw sige, kausalas usa ka semana. 700 pesos imong ipalit. Haron equivalent na sa one slot a day. Okay mo ana? Kayo sa padiri unsa na malay among kanon ha, nanasad, kaugalingon na sa igyo na huna. Mao na, sige lang gitag pamaypay din sulod, ana. Kay nga naman, di man ta kapalit og mga electric pangdagko kay man tay kwarta. Nay usas ni propose nako karon kay butangan lagi nato diag hilifan kanang atong kilid. Pero ipa-analyze pa na nato, pero sa sige lang nako bang imbitar-imbitar ba na may mga ni propose na nay usa ang iyang quotation, 143,000 kada usa diya, 12 feet ang diameter. Tan-aw nako og mabutang gyud. Basta makuhaan gyud mga 90 to 95% ang kaalimuot aning kaning atong simbahan. Og mabutang tong upat ba? Pero tag 143 sad thousand times 4, pila man na? 500. Mao na, bawang pila na, basta 500. So 500,000 kapin. Pila man na ka-slot? Ibo, i-round off na lang nato, 600,000 kay napa man na yung mga palito, mga kuryente, mga nana. Ay, round off nato 600,000 ang mga gasto. Pila man na ka-slots? 6,000 ka-slots kay tag 100 man ang atong slot kaning PPSC. Mao man na atong gamiton diri. 6,000 ka slots. Kinsa ninyo dinhi ang mopalit og 6,000 slot karong adlaw? Taas ang kamot. Ingka ayaw sa padiri kadako pa sa dana. To na sugod na gyud. Oh, sige, tagsa lang ka slot. Bana-bana nako sa atong unom ka misa kada Domingo, bana-bana lang nako way labot mga bata, naagid na moabot kitag mga 5 to 6,000 katawo. Tibuok na na dinhis ato og ngadto sa mga kapilya. Ana. Kung karong Domingo mamalit mo og tagsa ka slot. Inig ka-Lunes, orderon day nato. Inig ka Miyerkules, taod na na. Inig ka Biyernes, human na na. Inig kasunod Domingo, gikan 2 Sundays from now, wa na'y mamaypay. Magsige na sa mga, hi, katog na. Ambot lang ninyo. 6,000. 6,000 ra ka slots, di na mahimo karong Domingo. Ah, kana ganing musimba na to rin, bana-bana na ko ana kana lang alas 6 buntag, abot kay ngadto, abot pa nga kilid. Sobra magitingali na 1,000 o 2,000 magitingali na ang musimba usa lang kamisa. Mupalit na tanag slot. Hasta kana inyo mga gagmayng bata, papalita. Kung saan man pagpapalit sa mga bata, ang inyong budget, pliti nila padong eskwelahan, ayaw na naihatag, isod sa alkansiya. Nya palakta na lang na sila, palakawa. Maabot ra man gina, pila ra na dihang eskwelahan, dungol man kay eskwelahan karon, may mapranamos una tag 6 kilometers ang imong lakawon. 6 ngadto 4 ka kilometro siging lakaw kada adlaw. Patid-patid anang lata, nya kay sapa man mo agian, hala, paanod ana mga tsinilas para lang gyud malingaw. Kontis-kontis paanod tsinilas hangtod maabot sa eskwelahan. Tag 6 kilometers. Pasan pa anang kumpay kanding kay pahapitog kumpay nya zero pa gyud sa exam. Bugat kayo. Pero sige lang yung eskwela, lakaw ra. Oy, karon mo sakay gyud motor bisag makita rang atop sa eskwelahan, sakay gyud motor. Kami sa una pila ka bungtod imong agion una pa kakakitag eskwelahan. Lakaw ra karon na eskwelahan makita ra. Sakay pa gyud. Ayaw na nagpasakya. Nya ang budget nimo ana isod sa alkansiya. Basta lagi 20 ko na. Abutan talag 15 ang hatag. 7 katag 15, pila na na? Nya balik-balik man na di 30. Nya 7 ka adlaw, ah, 7 ka adlaw, 5 ra man din ano, eskwela. O 5 katag 30. Pila man na? Oh, kamao man dahil mo mo kwenta. Nya, ma-exercise pang inyong mga anak. Nya, inyo pag yung kuyugan, inyong ihatod, maglakaw mo sa daan, di, hasta ikaw na exercise. Nya, wa na ibayad sa plete. Oh, di ba? Oh, ipalit din imong slot karong Domingo. Mga 150 na to, usa og tunga na to ka slot. Nya naman kay 5 ka anak. Tag 150, 5 ka anak. Pila may mahatag nimo isip pamilya? Oh, di wa na. 7 na ka slots, kapin. Nya kamong ba nag-asawa ni undang san mo snacks? Wa na san mo mo snacks dito sa inyong trabahoan. Hindi, sa ato pa, nakatigom sa mong mga labing minus, 200 or 300. 1,000 ka slot inyong napalit, 1,000 pesos nga slot inyong napalit isip pamilya tungod sa inyong pagsakripisyo. Wa na kinahanglan ang additional budget. Gikuha lang ninyo ang para inyo aron ihatag na rin. Maunay gustos Ginoo. Trabaho mo, pag-antos mo, yung nangapagba mis init. Ah, napagba kas init, sige lang. Muna diri sa unang pagbasa, ang mga tao nga magsigig hunahuna sa kaugalingon sama adtong mga uba, sama adtong kon, oh, ngigagod, oh, ngigagod. Di mi oy, ah, di mi maghagog hari-hari ninyo. Kanindot ani akong kaugalingon, musangko gyud nga mapunta ngadto sa sampinit. Unsa man ang sampinit? Simbolo sa pagpatay og kahoy. So mga matay kita, basta mag-selfish kay ta, mga matay kita. Sige. Lingiyay mong tupad. Ingna. Sige na jud kog palit karon. Sige, ingna. Ingna ba? Ingna. Sige na jud kog palit. Nga, wa gyud mulinging uban.